Busog naman ta guys. Ngita taghigdaan na yung napita. Tamhigda rin. Puros ni aircon. Natay karton. Itong idalaga niya. Mangita tagkahigpistuhan rin. Yo, what's up guys? May unto, may buntag. Magsugod sa mismong trabaho.
sad.
kayo? Okay kayo? Mukhang ganda akong camera, Bert. Ano ba?
Andar na sa Jinsit. Tulas mo dito, ay. Ha?
dire niya, huwag nako, aw, basa kita ni, manaog tani kung ano, kusog kayo. Samtang murag siya, pagtaliksik-taliksik ginagawa yun. Ari sa tari gadget. Itong oiling machine, itong itago sa laong. Ano ni mabasa. Kung may kapait, ano yung mag-welding sa rin gawas. Lumat. Sabi kong nalumat na yung lumat. Kung kamera-kamera. Selfie guys. Ay lagi mo dasok. Delikado ra ba
guys, nagkataon na tag-cross guys, no? Nya brace patahan na yun. Man. Naggihan kauban ako rin guys, oh. Gihan na bataa eh. No? Punto na ko no bet. Dosin ako no. Sila. Ingat ko dai. Dosin ako no, o kadag cellphone head ay. One man. Dito sta oy. Na. Mata ko oras. Oh, diri na mga on ta. Mga on na ta, mga on. Ta guys. Atong sudan ron baka nga nayabag. Ay, bakang nayabag oh. Ani baka nga nayabag. Ang isda pa buang. Tapuan man baka nga nayabag. Asan to atong kuan rin tubig? Kada ba tubig mo kuha? Tara deh. Buang tahan eh. Nah, sudan. Sa sini siya sudan. Kuha na siya. Hi, hele ko. Wala din isi open ya. Bingo corn beef 150 grams. 50 grams dah lata. Bakang nayabag nih. Oh. Ayan mo guys, mga ta. Gila yung galing ng sudan guys, mga gina yung mga dilata guys.
Mani ba? Mani. Ano to ron? Hay ho.